maayo ug maluloy dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Papasalamatakan nimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian ug pasugin na sila sa imong gahom. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Pasay-saya sila sa katawhan mahitungod sa imong gahom ug sa mahimayaon kasana sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian alang sa tanang katuigan ug ang imong pagmando nagalungtad lata sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ang Ginoo matinmanon diha sa tanan niyang mga pulong ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga nahapo